Wagi ni mga tao gababag-babag ka diha unya karon mo ikaw ang gitulak. Natural ba tulak yung kadiya kay gababag man kang hinampaka ka diha. Nagkatinulakay manggutog kagahapon. Kay wa pasudla magahigala ang mga media o uban may gala usab nga mga resource speaker may gani kay kagahapon naa magahigala si Senador Robin Padilla. Way nahimo John Vic bay? Way nahimo John Vic? O niya, maupay bakakon yun ni mga tawhana may gala, no? Ano bitaw? Bisan kita na ka mga katropa sa video gani, no? Naanag yun ba? Kita na yun ka ba? Di nakakapangulipas, di nakakabalibad. Kulang na lang magpabuang-buang, may galabuingon, di man ako. Atod pa mga katropa, wala bang ko nanulak? Siya pa gani kuno ang gitulak kanong gababag-babag man sa kadias dalan. Ha? Mubabag ka sa dalan, mo pasabot na kay plano nga di sila pasudlon. Naklaro, ana. Kaya kung wala kay plano, okay plano at all, hawa diha. Diba? Dalan man na. Naimuagi. O si ba buhato ni mo? Hawa! Oh. Diba? Hawa! Tarantado ka man siguro niya. Karon maingon kag ako pa nga ang tinulak. Ano ka batulak ka nagpatunga man ka? Pero no, ta dili baya ikaw ang gitulak, ikaw ang nanulak. Pinawa. Hangak-hangak in taon mga higala to reporters TV5. Di na yun siya ka istorya may gala kay nag-abot na yung taon may gala iyang ginhawa. Nag-abot na yung ginhawa niya. Diba, abot na gibabagan mang John Vic. Ikaw John Vic, makakon kang dako. Ha? Nya mulimod pag yung kamoy yung bagyong kag ako nga yung tinulak magkabagaag yung dagway oy. Tanaw taning video be ug naon sa ni. Kay di magyud ni mga higala ni mamakak ning video. Sige ko no be, kuan na ni kanang intermission number ani ha. Oh, palihog ko gabi. XFM Katropa. Hala. Oh, kana oh. Diya. Oh. Oh. Kaklaro, ana? Pinawa! John Vic! Bakakon yung kabik. Kaklaro, ana? Siya nga, biktima ra daw siya dito. Og di man day kagustong biktima diha. Hawa diha! Hawa! Hawa! Pinawa! Hawa! Anong babag-babag ba sa kanang dalan? Ako'y naadid to mga katropa. Bilib lang ko Robin ba? Daw Senador Robin Padilla. Wasag yun siya tingog-tingog. Doot lang yun nga doot mga katropa. Sos, og nakatunong pagkaning lawas, kargador o kahoy lagi John Vic. Ay, nalanga. Alsahon, magyunta kag ipusdak. Kaya ako'y naadid to, Miguel. Ako'y media naadid to. Wala dyan ko. Hawa! Hawa na! Hawa! Wagi ni mga tao, gababag-babag ka diya. Unya karon mo ikaw ang gitulak. Natural ba? Tulak yung kadiya kay gababag man kang hinampaka ka diha. Oh, tanawa tong napo katong video katong tawag ani. Katong picture dia, tanawa tong picture nga wa kuno siya nanulak na picture dia eh. Nga wa kuno siya nanulak kasi siya pa kuno ang gitulak mga higala. Pero ang mga reporter wa na, no? Di na nagsabay gud sila nga kuan. No? Sila Senador Loren giwahing ra mga higala ni Robin Padilla unya mo siya ni atraka dito kang John Vic. Wa magsilbi imong kuan kanang imong nindot nga barog. Hawa diha kung di ka gusto matulak. Hawa. Nato picture dia agam. Pakita nato pakita ko no be. Kato picture dia palihog. Diara, kana. Oh. Ana? Hawa! Oh, kana oh. Oh.
Wala kuno siya nanulak. Aber, kamo ko doon nagtanaw ros, kamo diya pila may nagtanaw YouTube ron, 793. Nawa naman to 1,000 man to ganinasa naman ning uban. Oh, 808 di ay. Oh. Kamo ko do'y tanaw magahigala ni anabi. Oh, tanawa ko no ninyo na. Oh. Matod pa niya nga, wa daw siya manulak. Tanaw sa may tanaw ninyo ana, ni babag. Nga si Robin, steady. Si John Vic naka-side stand na. Tanawa daw ng picture mga kadropa kamo na tanaw sa social media. Oh. Sa mga naminos radyo ron. Okay, di ba mo pwede mo tanaw sa radyo? Sa mga naminos radyo ron mga katropa, si Robin gaana ra gabarog, si John Vic gaana na kanang tuod na bagatod. Basig lahi na po'y pasabot ana no. Kay mga balingag ba na sila karon mga katropa kay kanang nahuli di ba ya daw na naaresto. Bakakon. Porbida na lang yun.